Hello, ate kuya, naanasad mi diri sa farm ni Lolo. Nagsuroy-suroy mi. Malipay na lang in taon kung makakita aning manok. Kay gimingaw na jud kog Bisaya. Dira ang farm ni Lolo daghan og dates. Hinog na. Hinog na siya. No? Mga hinog na jud siya ba? Murag Bisaya lang. May manok. Ambot makabaw ba kahanig sabong ning manuka murag wa man gitrin sa ilaha diring kuan. Nakita ang dakong balay. Ang daghan kayog lubi dito ay. Lubi man itawag ani nako diri. Okay. Dako kay ning balay kayo. Pag makakita ko ani murag mawa jud akong kamingaw sa akong mga anak. Nahulog mo usta. Tara ay. Nagkuha ko.